Davao. Radyo mo nationwide. Hi, Um, murag silingan man tano. ha? Bitaw, murag nakabantay sad ko nimo, murag silingan kita. Silingan lagi ta. Induta god. Classmate ta. Friends na ta ha. Sure, silingan kaya ta. Mimi, hapit na gid atong graduation. Mo high school ni gyud ta. Mayon ta og mag-classmate kaya punta no? Bitaw, nindot kit unta og mag-classmate ta. Mo-take man ko og exam para special class, Vince. Dungan lang ta, makapasarte ay ta. Di mag-classmate na set ta. Oo, sa. Ay, murag di lang siguro ko Mimi ay. Di niya ko kapasar. Aw, og dili ka. Di kita magka-classmate. Way klase, ubanta. Manglaag mi nilang lubin. Ha? Okay Rasad, by Jewel. Sige, ubanta ha. Bay Vince, Oh. kiso may uyab na turon, ha? Ha? Uya boy, wa oy. Pobre ha. Third year high school? Nya, wa pa kay uyab. Uy, Bitaw bay. Pobre gi kay ko. tagan kag textmate ha. Gwapa kay bay. Sige bay. Tagay ko ha. Oh, dero. Kopyahan niyang number. Ako nang natiksan ang number nga gihatag ni Bay Jewel. Ay, may untog mo reply to na. Ay, reply lang unta. Reply lang taon. Oh, nagyod. Nagyod ko yung message. May untog siya na ni. Oh. Uy, siya gyud. Morning numero ha. Akong basahon. Dini ko nami magkita sa plaza sa akong ka-textmate. Di man sa siya musulti sa iyang nga, eh. Aw, ako sad. Wala sana ako siya sulti sa akong pangan. Na-excite na nung gugmayo na nga magkakita mi. Asa nam ka to siya, ha? Yellow kuno ang iyang gisulob. Nag-yellow siya. May tao. Uy! Naipabay nga nag-yellow. Siya na gini. Hi! Mimi? Vince? Oh. Uy, Uy, green nga t-shirt ang imong gisulob. Unya niya ka naglingkod sa dapit nga among abutan sa kong kasapot. Sa to pa, ikaw. ikaw ang akong ka-textmate, Mimi? Buha nga, God. Ikaw di akong ka-textmate. Di ka sa akong ka-textmate, Vince. Mao ba, Bay Vince? Timing di kayo kay kailan di mo daan. Mao gyud, nindot gid sa inyong kaagi, Vince, no? Ikilig man ko, uy. Hasta sad ko na-excite og apil. Imagine, kailan nimo since grade 6? Unya, silingan pa gyud. Maog yun. Buha nga, bitaw. Huwag yun ko magdahom. Pero ang tinuod, no? Nalipay kay ko, nga nagkita mi pag-usab. Saon nga, wala naman magkita since pag-graduate na mo pag grade 6. Unya, namali naman sad sila og puyo. Karon pa mi nagkita pag-usab. Uy, maglahi ang kalipay nga ako nakita ni mo rin, Vince, da.
Ayaw lang laina sa pagsabot ha, Mimi. Nagsulti lang ko sa tinuod. Mahal ti ka. Vince, Please. Sugta ko, Mimi. Wa naman kaya angay nga dudahan ako. Kailan nagutang daan sa una pa. Nasuhito na kanako. okay. Oh. Gisagot na ti ka. Ha? Tunan ako sa Mimi din eh. Mamuhi naman nun silang taod-taod. Oh. Uy, nana, nanggawas na sila. Naaras si Mimi. Diyan na siya padung din eh. Part, kanina ra ka. Di pa kayo, Part. Tabangi ko, Farabi. Unsa may ako'y katabang nimo? Tudlo iko asa ko makapalit og SpongeBob. Nga naman? Unsa man nimo ang SpongeBob? Kuan, first anniversary na mo ron ni Mimi. Mo-absent kog pila ka period kay mupalit kog SpongeBob. Akong i-gift niya. Kay mo man iyang ganahan. Okay. Sige, tudloan ti kag asan. Salamat. Nakapalit na gid kog SpongeBob. Sayo pa man di ay. Pwede pa kong balik sa eskwelahan. Makasuod pa ko sa third period. Gusto, akong tiksan si Mimi. Wala. Uy, nga kung nalimot, hindi ko. Nahalak ka. Nanghagad man dito lunch day si Mimi. Kang limutan ako yun eh. Patay ko ining Mimi. Nasuko na gito na ako. Nagsige na gitong text. Unya, wa ko mo reply. Magdali ko. Adoon ako si Mimi. Mo-explain ko niya. Kasari, nalimot sa gid ko na. Nahibilin pag akong cellphone. Ay. Uy, si Mimi. Mimi! Mimi! Ikaw na siyang nilingin ako niya. Nidiritso maglakaw. Naklaro na gid kayo. Suko gid. Mimi, sorry gid kay ha nga nianhigid ko sa inyo. Wa ko mahimutang ganiha nga wa ko nimo tagda sa eskwelahan. Nakasabot gid ko nga nasuko ka na ako. Maayo noon. Mimi, please, let me explain. Ang kuno na ko, nalimot gid ko sa atong sabot. Nga mag-lunch ta. Ikaduha, dalimtan gid ako akong cellphone sa bahay. Moto nga, wag ko ka-text nimo. Sorry gid kay ha. Doon na magugay importante kay nga gilakaw. Importante? Oo, importante kayo. Kini oh. Mo ni siya. SpongeBob? Yes. Mo ni akong gilakaw ganiha. Nipalit ko ni para gift na ko nimo sa atong anniversary. Mimi, happy first anniversary part. Sorry gid kaya. Sorry gid. Kadiyot. Uy. Unsa man nimong papel og ballpen? Part? No, basa ha. Ha? I love you. Part, I love you too, Part. Salamat, Part, ha? Baby. Vince, happy anniversary. Muuli ka sa inyong probinsya sa Davao, Part? O, lagi part. Daan na mo mong plano nga ini-graduate na ko sa high school. Muli mi sa Davao, mabakasyon mi. Mao ba? Okay. Ako sad ato ko sa Usamis. Ato ko mo eskwela og college, Part. Sige lang part. Anak man gitna. Basta kay magtarong lang kita sa atong pag-eskwela. Basta kay sige lang sa gid ang atong communication ha. Unya magkita lang sa tapanagsa. Yes, Part. O, promise na natong duha, ha? Happy second anniversary, Part. I love you. I love you too, part. Mimi. Vince.
Mimi. Second anniversary naman na ron. Doon ako'y pangayoon mo. Ay, unsa man na? Pwede na kumaangkon ang imong pagkababae karon? Please. Part matlok ko, uy. Mumaptos niya ako. Di lagi. Ako. At last, party, graduate na kita sa college. Okay, Park. Salamat in taon sa Ginoo. Kuan day, Park. Muuli day ko sa amo sa Bohol. Ha? Biyaan day ko nimo. Mubalik ka raligi ko. Mangita ba akong trabaho? Mubakasyon lang gyud ko dito sa amo, Park. Di unta ko ganahan nga muuli ka. Kay mingawon man ko nimo. Sige lang, Park. Promise, mubalik ako. Please, sabda ko ha. Kinahanglan ko nga mupauli sa amo. Naghuwat na ko akong mga ginikanan dito. Basta kita, wa tay problema, okay? Steady ra gyud ta, okay? Okay, sige na lang. Park, manglakaw ta na. Asa man? Ano nagupangutahan na? Katawa na kasi akong buti pasabot. Ano na? Sige. Pag ni kakauli, gimingaw na ko nimo. Kinigay akong mahal ay. Mubalik ra bitaw ko, okay? Unsa ka ito sa malarga ang barko? Alas 9 pa, Park. Oo sa man. Layo pa man ang oras. Manood ta sa lodging house, Park. Ha? Dali, bi. Atong tambalang gagaol nga ato. Hello, Park? Bart, kumusta naman ka Bohol? Gimingaw na kay ko nimo. Pareha bitaw ta, Park. Gimingaw na sagay ko nimo. Bisan nung magsigit ag kontakay. Nga ikaw diha, okay ra ka diha? Okay ra ko, Bart. Ikaw pag-amping diha ha. Basta ni arak ko maghuwat kung kanos aka mo balik diri. Okay, Park. Basta hinundumi ka nunay. I love you so much. Sige na ha. Bye na kay mula ka pa miss mama. Sa minitabo ni Mimi nga, di naman siya makontak. Sa makitabo niya sa? Mao kita mga hikalang kagi ni Vince nga taga La Libertad, Trinidad, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan. First True Love, including Ing Vertudazo, o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of Armin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagkahay pa daw sa bagong email address armindramadak@handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.